Wala na ilaing ngalan nga gihatag dinhi sa silong sa langit aron kitang tanan mga luwas. Ang ngalan lamang ni Yeshua Messiah. The original name. Kinahanglan na itong original name. Aron nga masiguro ang atong kaluwasan. Kay dunay saad ang tanang mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Unya kung mali ang imong pagtawag sa ngalan sa imong Ginoo kay gitranslate na sa Roma. Gitranslate na sa Vatican. Mali ang imong pagtawag kay saon man nga ang Vatican City nahibalon makita the mother of all prostitute of this earth. Ang Vatican City, usa ka Babylonian bantugan nga mao ang inahan sa tanang kabakakan sa kalibutan o sa tanang sala sa kalibutan. Kana iyampo sa atong Yahweh Elohim nga makadawat ka sa ngalan ni Yeshua Messiah, nga atong dakong Dios ug manluluwas. Mobalik si Yeshua Messiah paghukom sa mga buhig minatay ug sa iyang ngalan mapasaylo ato mga sala. Sa iyang ngalan mga luwas kita. Sa iyang ngalan igawali ang paghinursol magsugod sa Jerusalem. Ug sa iyang ngalan ang kaluwasan gikan sa mga Hudiyo. Ang ngalan ni Yeshua is from the nation, place, and towns of the Jew. Nasod sa mga Hudiyo. Kinahanglan dili mawala ang ngalan ni Yeshua aron masiguro ang atong kaluwasan. Kay sa aton ang gikaingon, daghan ang gatawag o Ginoo dili makasulod sa gingharian sa langit. Mateo 7:21 ngadto sa 23. Daghan unya mo tawag kaniya apan matud pa niya wa ko kamo mailhi, pahawa kamong mga mamumuhat og dautan magpalayo. Siyempre di na dawaton sa langit, asa man ibutang kundi dawaton alisod pod. Ug mobalik diri sa yuta nga kini yuta sunugon man sumalapas sa 2 Peter sa 2 Pedro, wa ko masayop. Sa libro sa sinulat ni Apostol Pedro sa 2 Pedro, ang langit o ang yuta nga garon nagalungtad gikat tagana sa kalayo sa adlaw sa hukom. Kaya wala pa kita mahukmi, wa pa kita nangamatay, mangandam kita daan aron kining kinabuhia, doon na tay kasiguruhan dito sa gisaad sa atong langit ng Amahan, the kingdom of God, ang kinabuhing walay katapusan. This is our privilege today, this season, this time, these decades, so this life. Our privilege now is to serve and search the truth. What is the truth? The real truth, the name of the Messiah, in Aramaic word, the original sacred name, the origin of the name of the Savior, our Messiah. Dawatag yun ninyo ang sacred name, si Yeshua. Dawatan ninyo ang pagpamatuod ni Yahweh, ang atong Elohim, nga kanang word Elohim, Dios, o kanang Christ, the anointed, gidihugan